Mayong gabi, panggood pagya guys. Ya guys, nagpraktikum mi diha sa pag-blessing ug sa birthday. Yang dapita guys, pagpayog mi diha sa LMA. Like University. Praktikum mi diha. Sa iyang gugma, kalinaw maang konta. Suming umanang kanta. Bukan ka sa ngalan sa Mahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Dahil ang Diyos, kinsa naggugma ka nato, o napuno sa atong kinabuhi, uban sa kalipay, hangtod sa kahangturan. Amen. Ayon. Dito ka sa pag-ampo. Magampo kita. Matag tuig isip pagsaulog sa atong adlaw na tawhan, atong gihandom ang gasas kinabuhi nga gihatag kanato sa Ginoo. Karon atong pasalamatan ang atong mga gidikanan ug kadtong tanan nga naigugma ug nag-amuma ug nagtudlo kanato sa Dios ng gugma. Palihog manglingkod ug atong paminaon ang pulong sa Dios. Tinudlog ikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Nagkapasalamat ako sa Dios sa matag gayon nga maghandom ako kaninyo ug magkalipay ako ikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan. Tungod sa inyong pagtabang kanako sa buhulaton sa Ebanghelyo. Sukad sa una pa gayong adlaw hangtod karon ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga isugdan sa Dios diha kaninyo padayonon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus. Angay gayud nga bation ko kini alang kaninyo saglit gimahal ko man kamo kay agig nakig-ambit man kamong tanan niining pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanako dili lamang karon nga nabilanggo ako kundi samtang libre pa ako pagpanalipod o pagpalambo sa buluhaton sa Ebanghelyo. Nasayod ang Dios nga ang timos kong pagbati alang kaninyong tanan gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong